tanang mga katawhang dinagatnon, isip inyong gobernador, ako manghangyo kanatong tanan nga mag-andam sa pag-abot ni Bagyong Tino para sa ato ang pagpangandam ang atong probinsya uban ang atong national government o ang ato ang mga ahensya sa gobyerno, ang atong lokal nga pangagamahanan nag-andam. So maminaw kita sa mga updates ug maminaw kita sa ato ang mga kabaranggayan, munisipyo ug otoridad aron malikay kita sa kalamidad. So andam kitang tanan sa pag-abot ni Bagyong Tino mo nang ang pagtinabangay ug ang panaghiusa sa panahon nga dunay mga kalamidad mao kanay sekreto aron atong malupig ang unsa mang kalamidad nga moabot sa atong kinabuhi.